katuyuan, kaayuhan sa lawas ug kalag sa tanang masakiton, maayong panglawas sa mga miyembro sa Abiliana National School Batch 1967 ug kang Gisadio ug Chan family. Ingon man panalangin sa atong mga sponsors, donors ug sa tanang miapil karon. Pasalamat usab ni Patrick Galieto halad sa iyang inahan, Dr. Elaine. Raul Guarin halad sa iyang kapikas. Mga panalangin alang sa Filmosa. Huway katapusang pahulay sa mga kalag. Mga miyembro sa Abiliana National School Batch 1967. Jaime Lim, Soy Ching Lim, o atong pinalanggang Ricardo Cardinal Vidal. Karon ang ikakawaag siyam nga Domingo sa ordinaryong panahon na gitawag usab nga Domingo sa Misyon sa tibuok kalibutan o World Mission Sunday. Matag Kristiyano, misyonero. Pinagi sa bunyag kitang tanan nakaambit sa misyon sa pagpakaylap sa ebanghelyo ngadto sa tibuok kalibutan. Sud ning Santos nga misa atong iampo sa espesyal nga paagi ang tanang misyonero sa simbahan ug mga opisyalis sa atong gobyerno. Palihog, manindog ang tanan. Ang katawhan mamapakamu, singgit sa kalipay ngadto sa Diyos, siya lamang ang takos kahadukan, ang hari sa tibuok kalibutan. Tanang katawhan ipahiubos, tingog tumadan sa atong piil, ang atong kamilingigan kaniya, mahigog paungga sa alangkang ako. Alerungan ta ang trono sa Diyos, sa mga singgit sa kalipan. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. So, gingon na sa unahan, karong adlaw atong gisaulog ang Mission Sunday. Unang, ning misa karon mag-ampo kita alaunta sa misyon, kalampusan sa misyon sa simbahan. Masabog ang pulong sa Dios sa tibuok kalibutan. Usab ato sa ampo na special way ang atuang talahorong kardinal nga nahibaw ta nga nipawnaw na paduong sa langit o ang iyang mission accomplished na kalibutan. Let's pray for him sa atong Cardinal Vidal. And of course, mag-ampo ta alang kanatong tanan dinhi ninyo nga naa karon sa ospital sa inyong panibalay. Nga tatagaan mo maayong panglawas, may panghuna-huna, layo pa ninyo kasing-kasing aron makatumang kita sa atong misyon sa kinabuhi. Sa panimalay man o sa gihatan to sa Ginoo sa atong kinabuhi. O mauni aron maandam kita pagsaulog ning Santos nga misa, pasalamat ato ang basulan ng atong mga sala. Ikaw nga
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasaylo ng atong mga sala, dadong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan magagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagwagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw naglingkod sa tuo sa Amahan, dawata among pangamuyo. Kaya ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesus Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha simay sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Magagagahom ug walay kinutubang Dios. Ikaw ang amo ang gahom ug lamdag. Ablihi ang amo mga kasing-kasing. Para mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Diyos nagtuman sa iyang plano sa paaging kahibulungan. Bisan na mga taong walay pagtuo na himo niyang instrumento. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini giingon sa Ginoo kang Siro nga iyang pinili. Og iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa maganghaan ug dili kinisirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel nga akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog bisan pagwa ka makaila kanako. Ako mao ang Ginoo, wa nay lain. Way Dios gawas kanako. Gilig-on ko ikaw, bisan pagwa ka makaila kanako. Aron ang katawhan, sukad sa sidlakan, hangtod sa kasadpan, masayod nga way laing Dios gawas kanako. Ako mao ang Ginoo, ug wa nay lain. Ang pulong sa Ginoo. Kamong tanang kayutaan, isang yawang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Tagaihimaya ug dungo ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon. Makataha siya labaw sa tanang mga Dios. Kayang tanang mga Dios sa kanasuran kawang. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Tagaig himaya ug dungo ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran.
hatagi ang ginugi ug himaya, angay sa iyang ngalan, pagdalag mga gasa, ug sulod sa iyang kahawanan. Taga-ihimaya ug dungo ang Ginoo. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapu. Pangurog kamo sa iyang atubangan, kamong tanang kayutaan. Ingna diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Nagamando siya nga matarong sa katawhan. Taga-ihimaya ug dungo ang Pinaagi sa iyang mga pag-ampo, gidayig o gipasalamatan ni Pablo ang Kristohanong katilingban nga nagpuyo diha sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Thessalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Thessalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan wala namo hikalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug inyong kakugi nga dinasig sa gugma. Ingon man ang inyong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios na higugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud. Nasayod kamo, giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo, tungod lamang sa inyong kaayuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin niyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhay. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pasalamat o pagkain tungod sa iyang pagkahalangdon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanimo, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang mga Fariseo naglakaw o naglaraw pagbiti kang Hesus pinaaging mga pangutana. Nya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes.
Patutudlo, miingon sila, nasayod kami, nadili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod, bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao, sa walay pagpanumbaling, sa gihuna-huna sa mga tao. Kaya wala ka man magtagad sa ilang panagway. Sultihi kami, kung unsa ang imong hunahuna. Supak ba sa itong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Panasayod si Jesus sa ilang daotang laraw. Busa mingon siya, mga tipagaron ingnon, nganong inyo mag-guide ako nga bikton. Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. Ipakita nila ang kwarta, unang utana siya kanila, kinsa mang naong ngalan kining nakulit dinhi. Sa emperador, mitubag sila. Busa, si Jesus miyon kanila, kung maaw ka na, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Ginaingon nga kung magsaulog na ganita sa tuang ika-60 katuig, no? Kita kuno doon na tayo duha ka citizenship, no? Kung Pilipino ka, Filipino citizen na ka, unya ikaduha, senior citizen na ka, no? Para nato doon rin, no? Citizen na. Unya, kay citizen na to, senior citizen na ta, na tayo card, gamhanan kayo. Na tayo gitawag ito, 20% restaurant, 20% tambal, sa ito, sa plitihan, grocery, bukan, daghang gol, sa god, nagdali ko sa isinta, kay na-power ba? No? Pwerte raw. Nindot. Punya, kaduhan na. Ang sunod ng citizenship, mo na nang ato ta sa langit. Unta, no? So nga to, lumulupyo ta sa girian sa langit na. Citizen na ta. Apang utana, kung nag-privilege gini sa inyo citizen, pwerte manglingiga, ang sa langit, pwerte na siya yung lingiga. Lali mo na, kung maabutan na ito, naana na to ang gingharian sa Diyos, na ang kalinaw, na ang kalipay, tanan na ang katagbawan na yun, paraiso na yun na. Kinsa man ninyo excited, nga mo adto na. Sa ikatulong citizenship. Muna yung nindot para unya na lang. Ikaw mo ninaw ka diri sa Ebanghelyo karon ba? Pasubingay si Kristo ba nga, sa iya pangutana, bitaw gito, bagutan niya pangutana siya nga, kinsa may asa to bayan og buhis, gibitig siya ba? Pero mas bright man itong Ginoo, ingon siya, kung bayad tag buhis, tanawa na diha, unsa na nga itsura sa sarapi, ingon siya, kung kang Caesar ka na, sige, ihatag ito kang Caesar iya, o sa Diyos, ihatag iya sa Diyos. Muna si Entubag ba, maninaw niyo ba, nga di ay ning kalibutan na doon tayo di ay duha ka citizenship, no? Nga, doon na tayo, gitawag na ito, lumulupyo tayo, ning kalibutan na, ubos ning gobyerno ning kalibutan na, o kita sa dumulupyo tatiman sa gingharian sa langit, kay binunyagan man ta, uban ni Kristo. So, ning kalibutan na mga ito, doon na tayo, dual citizenship yun. Dual ta. Yung pasabot sa Ginoo, nga kung kita, no, kita gani, kay ihatag ni Cesar, iyaman ni Cesar, kita doon tayo obligasyon gayon, timan sa pagtuman sa sugo sa balaod sa itong gobyerno. O doon hilay katungod, na anak siya. Tanan, balaod, maunsa man,
We should respect the government. No? Mabuwis o maunsa man. Pero, ingon sa siya, ihatag sa Ginoo ang iya sa Ginoo. Among utana, unsa may iya sa Ginoo? Unsa may naa ni Cesar nga dili sa Ginoo? Nga tanatan-aw nato ang dili sa Ginoo aron magsala. Tanan. Unsay punso ng pagbasa? Tanan gingharian, tanan gahom sa langit sa yuta, naa sa gahom sa Dios. So everything in this world, naa ka na, iya ka na sa Ginoo. Ay, nakalimti. Sa gahon pa sa mga hari, sa papagobyerno pag-unsa. Mabitaw nga, ang simbahan ba, no? Sa pagpuyo ito ng kalibutana, di kita mahimong mabuwag ni, no? Di kita manghilabot sa kalihukas gobyerno. Pero maging labot yun ta. Kaya ang pagilabot sa Kristiyano siguro mo, nga unsay mga balaod sa gobyerno, di man iya na sa Dios. Iya na sa Dios. Muna nga maging labo ta tungod kay kana do naman ay gitatog kabubuton sa Dios nga ni ani-ana. Muna ingon karon eleksyon karon. O yan as gobyerno sa eleksyon kasi mo kandidato dita mo iyan ang katungod. Pero maging labo ta nga maningkamot gyud ta nga giyahan to ang mga tao sa hunahuna sa Dios sa saktong paagi sumara sa kabubuton sa Dios to have a good clean election. No? Bisag unsang kalihukana. Ali pa karon gitawag to ang kalihukan ron balaod simbahan gumahin sa mga pagpalig-on sa panimalay, no? O kaha sa gitawag to sa birth control, no? Maayo man na siya. Pero kung ang pamaagi dili na sukwahi na sa kabubuton sa Dios, no? Maging labot ang simbahan sa pagsulti siya ng huna nga dili ka na kabubuton sa Dios. Di ka na panghilabot, kundi paginglabot, kaiya ka na sa Diyos, obligasyon. Sa atong mga panimalay, banay karon, obligasyon sa simbahan, ang panimalay na ito, ang bani na ito, maligo ang panag-asawa, ang panagtiayon, by all means, musuportar ta. Pero kung palitan ang walaon, musigot na o gitawag na ito, kung mag-awa, i-diborsyon na lang, o naana ang sunod ng aborsyon, ang simbahan maging labot na, kay iya magyong katungdanan, ang paghatag sa Ginoo ang iya sa Ginoo. Kaya magigsuon mo ni ato ang di ba niya? Misyon nato ni to give to God what belongs to God. O gani mao gani itong pag-ampo gyud. We always pray for this. Tanawag ampo kasama namo. How do we pray? Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Ato nang giampo sige, nga matuman ang kabubuton sa Diyos sa kalibutan. Yung muna itong gibuhat. Unya ato sa tanang misyon to give back to God. It belongs to God. Isugo na sa Ginoo diri. Sa karon Mission Sunday maron, basaha ko nakabasa mo sa Misay Santo Papa, sa ipong niya. Iningon siya, ang kasing-kasing kuno, ang misyon mo ang kasing-kasing sa Kristohanong pagtuo. The mission is the heart of our Christian faith. So dahil pagkasulti mo ni, every Christian is a missionary. Di ka makristiyanos kung di ka missionary. Misyon nimo ang pagsabuwag sa maayong balita. Misyon nimo. Mabitaw sa ning kalibutan nga nagkita ito nagkayamukat na no? Misyon atong mga Kristiyanos nga atong ipadayag yun si Kristo kay siya may tubag yun sa tanang problema sa kalibutan. God is the answer. Wala itong misyon. Kristo. Mabitaw ang hibawa ka, kung mag-misyonero gini ka, nabitay magpadatag misyon, unsa may mga iyang hinigiban atong ihatag nila kaya makahimanan. Naagi ng Bible, naagi ng krus. O kana, ibawa man ta, ang Biblia, o ng pulong sa Diyos, ang Ebanghelyo diha, naa diha si Kristo. O ang pulong sa Diyos, mao si Kristo. Ibawa ta nila,
ug kana ang bulong sa Dios man na gamhanan kana ug si Kristo mao man ang gitawag tog dalan kamatuoran kinabuhi. Muna nga ato gyud iwali gyud ang maayong balita. Hinagiban gina ang pulong sa Dios na anang Biblia. Usab sa buong nga sa cross, unsa man ang cross, di na decor ha? Di na decor. Pas ang sa cross, hagit ka na. As if Christ is telling you, muna, tanawa, kining cross, simbolo kini isang gugma sa katawhan sa ibuong kalibutan. Napakamatay ko niini. Sabong ni mo ni, ang hagit na mo, higugma asa na imong isikataw sama ako na higugma kanimo. The mission na akan na mission. Pero nagsulti na rin Ginoo ba nga tarawa ng cross o. Wala doon nga kini. Ako kini nga higugma kanimo. Pataraw ako nga kamot. Nipilit kay gilansang man. Muna gamito na ko imong kamot para ako makapadayon ko sa akong misyon. Sama sa the Good Samaritan nga kinahanglan dunay mga tawo nga intawon ako pang nga nabunog sa ding katalimban, nga masakiton, nga ako pang alalayan, akong ayuhon. Ug ang imong kamot ang gikinahanglan karon. Utan ako sa krus, bingo Ginoo, tarawa akong tiil, gilansan ni, di na kairog, pero gamito na ko imong tiil, karon makalakaw pa jud ko, papangita, isip, maayong magbalantay sa mga igsoon tong nawala o naginahanglan sa panabang. Mao na si Kristo itong gida, ang pulong sa Diyos o ang Biblia. Every Christian is a missionary. Muna nga, haron kita mahimo missionary, ang simbahan nagkauhag ka na ito, ingon ni ini. Always pray. Muna, pray for the mission. Misyonero ka kung muampo ka para sa misyon. Inuno mo Santa Teresa de Lisieux, kadang gitawag itong patron sa misyonero. Pato of the patron sa misyon. Tanawa, diha na sa kumbinto, way gawas-gawas, pero ang iyang pag-ampo tungkol sa misyon, mga igsoon, gina nga, mas dapig siya mga tao balik sa Diyos gani. Kaya ni St. Francis Xavier nga, nituyok sa ibuong kalibutan, muna ang pag-ampo mga igsoon para sa misyon, gamhanan ka na, that makes us a missionary. Ikaduhasad, karang pag-gahot na simbahan nga pagpaampit ba, sa gitawag to ato ang mga gamayng bahandi ba, haron nga ang kini mga misyonero nga muda atos layong dapit, no? Doon na sa ikapliti, doon na sa ikasulob, doon na sa ikanon, doon na sa pakinabuhi, haron nga inigsulti nila nga ito, inigwali nila, na-appeal na kaniana. Na-appeal kaniana as if ikaw sa nagwali uban kanila bisanira ka sa inyo. Ipaambit ka sa imtabang lang. Yan, nilot kayo maukini. Ipasligan ka nga ang blessing nga madawat sa misyonero at tubangan sa Diyos, sama yun sa blessing nga madawat nimo. Simply because you have shared, nagapaambit. Mo giawag bitaw ta nga whatever we have, share to the mission. Of course, ang importante yun, nga kinahanglan aware ka, nga kitang Kristiyanos, bisag unsa itong kahimtang sa kinabuhi, kita misyonero gyud ta. Misyonero ta. Kardinal Bag-ulang namatay. Sa iyang kinabuhi, ingon ta, mission accomplished na. Pumpa niya. Sa Ginoo, mission accomplished na siya. Tanawa ra gud. Yan kahimtang isip pare, isip obispo, isip kardinal. Kining tanan gyud. Tahas ang gihat mura nig, tahas gihatas Ginoo niya, pero hibaw ko nga kining gigamit niya gyud alang sa pagkasabwag sa mga balita. Isip misyon. Gigamit ito pagpasabwag sa mga balita ni Kristo sa kalibutan. Daghang ka ito siya mga achievement. Pero one achievement yun, nga bisag karon ato na tagumtaman ba? Pag-abot niya nga sa Cebu, no? After 3 years na obispo, iyang nagtawag sa synod. Kining synod mo gipundok niya daghang mga tao ba nga mag-ampog ng balandong ba nga mangita pa maagi aron ang simbahan makatubag sa hagit sa panahon. Political, religious, whatever. Muna na mugna na diha, no? Ato 1985. Abot yan ini. Diha nakatambong ko sa anang delegado ko sa kitawag sa synod
Dihatoy na-create na kita itong commission para sa gitawag to service haron matiman ang mga timawa og kabus, no? Daghang commission on youth aron ang mga batan-on matiman kay ilang energy bahimos lang evangelization of the Lord, no? Daghan yun. Pero one of the commission nga ako I'm involved with nga natuman na nabuhat dito is Commission on Social Communications, no? Nga diin kini siya kadinala kay amgo ba nga ka-importante kaayo ni kini ana mga radyo, TV, telebisyon, computer na ani ang social media ni kuyanap na. Niningon siya nga magdahanglan na agay commission nga mo mudagyod ni ini. Kay kini gasa kini sa Dios, gihatag ni sa Dios para sa misyon pagsabwag sa mga balita. No, I have served him. Sukat ato pagsugod ato 1985 hangtod na namatay na siya. I was always working with him there sa mission ni ini. I chaired the commission for almost 30 years anyway. Ang iyang tuyo rin siya at timano na to ang kinigasa sa social communications para magamit ni aras pagsabwag sa mga balita. Pero importante kaayo unang labos tanan ang mga tao nga mogamit ni ini. Muna nga kadang commission gitagaan niya tahas ba nga mo reach out sa media practitioners sa TV, radyo, tanan. Nagkas ka din no? Ibaw ka, pinangga kayo niya mga media people. Pinangga din kayo. Ka karisma, punduko niya, istorya mapasko, punduko niya. Huwag na asay mga kalihukan, punduko niya, tagaan niya, formation, istoryahan niya, mangunay gyud siya. Ingon ni ana, pagpangga niya. Kaya ingon siya nga, kini sila may missionary, may misyon sila, o missionary sila. Nagamit sila sa mga instrumento ba, nga kung sila silang kasing-kasing doon ay Kristo, mugawas na si Kristo sa tibuok kalibutan. Muna, he loves the media. O karon maka-imagine ka ba, ingon siya, kinino gitawag itong mga Facebook, kinino gitawag itong Twitter, tanabutangan na ba? Kini, he would have dreamed yun, nga kung naalin ni Kristo na anla din mugawas yun ang gitawag itong maayong balita. Wag na mga fake news, wag na mga kilas, kung ang tao lang na Kristo sa kasing-kasing. Muna abot ka siya. Katugos ka din algo, tungod sa iyang gugma sa media, sa mga media people, iyang gimugna ang Catholic Mass Media Awards, KAMA Awards. Haron to tell the people to appreciate ba nga, kamong media, kinindot sa mga binuhatan ninyo. To praise them. Gidahig niya. Pagpakitaan niya, asa sila mo excel. Haron mas mulambo pag sila. Ingon na kanindot niya. Ibaw ka? Kita beneficiary kamong nagtanong sa television karon. Kung ni ata TV Mass karon, bugna kini ni Cardinal. How many years ago? I've been on TV for almost about 30 years since ever. No? Iya kini, unya ingon siya, di karon tungod kay daghang kaayong digulang na masakiton ug lagyo kaayo timawa. Di need the Mass. Ato na, lisopan din kayo. Pero gi-encourage yun niya. Iha kini. Muna, even now, no? Kini ihang mga legacy, kini mga gibuhat niya, ang mission nagpadayon ng gihapon. Daghan kayo, even now, kung inguntan ni ini, ang blessing tungod sa mission ni Cardinal nga gibuhat niya, tungod sa Ginoo, has been blessing us. And I am very sure, na ito sa langit karon, mission ni accomplish sa kalibutan, but He will never stop on praying for us. That I know. Mga igsoon. Misyonero ta. Ang hayata, kita Kristiyanos, misyonero ta gyud. Misyon na to, naanas ng kasing-kasing. Tahas na ay nakalimtig yun. Ibaw ka? Dihay usa ka mahan ni Duol ni Santa Teresa. Lingon siya, Mader, gusto kong magmisyonero, akong ihala ang kinabuhi, pasabog sa balita at tibuok kalibutan. Mabakong dawaton. Lingon, Madre, dawaton ti kagyod. Sa Mader, asa man kong ipadaan mo, makawali ko sa tibuok kalibutan.
Sa po nga ningon siya, ipadati ka. Asang kalibutan na, Esther, tipita, yung siya, paulis inyo. Kanang pamilya ni mo muna yung kalibutan ni mo diha. Unaha lang nag-evangelize, unaha na pasabot, butang ka na Ginoo, kay mauna ni mo na ay kabalaka, musabwag na sa tibok kalibutan. Go home and evangelize. Start with your heart. Pasud lang Ginoo sa mga kasing-kasing. Do a mission with our hearts, with your family. Amen. Be a missionary every day. Tell the world that Jesus is the way. Be it in the town or country or the busy avenue, Africa or Asia, the task is up to you. So be a missionary every day. Nagato ako sa Dios, nga mahan magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Jesucristo yang anak kabugtong Ginoo nato. Kapanamko sa lalang sa Espiritu Santo. Di anak ni Maria nga Birhen. Kisagi sugo ni Poncio Pilato. Kilansa sa krus na matay ug gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Sa katulog ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya. Trabaho ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kaambitan sa mga santos, masailuan sa mga sala, nagabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa amahan na nagtawag ka nato sa pag-ambit sa misyon ni Kristo diya sa pagmugna sa iyang gingharian dinis kalibutan. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, Ginoo, maabot unta ang imong gingharian. Nga musidlak unta diha sa simbahan sa tibuok kalibutan, ang katahom sa dagway sa gingharian sa Dios, pinaagi sa makanunayong pagpuyo sa ebanghelyo, aron makabig ang tanang mga tao ngadto sa pagtuo ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa ilang pagdawat sa unsay angay kanila, ang mga lideres sa atong gobyerno, mohatag usab unta sa husto kung unsay angay sa Dios ug sa iyang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga biktima sa gubat, inhostisya, pagpanglutos ug banpang kadautan sa kalibutan, hupayon unta sila sa grasya sa Dios ug sa atong pakighiusa kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga niining tuig sa parokya ingon nga kahiusahan sa mga komunidad, ang tanang Kristohanong pamilya makalahutay unta diha sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, taliwala sa nagkadaiyang mga hagit sa modernong panahon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo, Monsignor Teofilo Kamumot, nga mabayaw na sa kandungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makalabang na ngadto sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, mabutunta ang imong gingharian. Nagugmaong amahan, sa kanunay himua kaming magtinud-anon, umabungahon, nga itugyan sa imong gingharian pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Salamatan ka karon o among Diyos, kay gigasahan mo kami ang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, na imong among kasakaron, putli o kingsi o kapos kayo sa imong kahalangdon ug sa ulyo.
Magampo kita kining sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Ginoong Diyos nga gamhanag walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad, makapadangat unta ka namo sa imong gugma o pasaylo, paghatag ka namo sa kagawasan, sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi, kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw inyong mga kasing-kasing, pasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan ang igmatarong gayod. Magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang way kinutubang gahom, dahil mo paagis pagpangluwas. May ikaw arong pagluwas ka namo, pinagis sa gahom sa imo pagka-Diyos. Para mga imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagis sa gasa o sa usang asama ka namo. Gisadikoy sa tao ang panaghigala kanimo, apan ang tao mismo mo ay nag-uli niini ka namo. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, doy sila way hunong nga pag-awit. Santos Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Adala imong espiritu pagsantos ni mga gasa. Anong mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas. Mihatag niningadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha sa kalis. Pasalamat kinu pag-usab og midaig. Mihatag niningadtos sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matakaon na munilikman, umatakinom, ikan sa kalis, namatala kami Ginoo sa imong kamatayon. Ang tudya ikaw Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubag mo alagad kanimo. Imo kaming nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo.
nung lumigin mong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit tibide sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanong mga pare. Hinuliw sa mga igsuong nangamatay, malaong mun nga banhaw silag tanang nangamatay, dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikabing tanang makaambit sa kinabing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kandaygog himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kaniya magagagahong nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampog itas itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, maabot ka na mo imong gingharian, matuman na imong pagbuot, din sa yuta, maingon sa langit. Kalanoon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa amo mga sala. Ingon nga pasaylo kami, nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, luwasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami Ginoo mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanang manaa kaninyo. Pakita panag-inig suunay. Kini ang kudiro sa Dios, nagawag tang salas kalibutan, bulahag itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Sabag-ampi ka na po nas kinabuhi, dayo. Super
Magampo kita. Magagahom ug walay kinutubang Dios. Ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing. Pero mag-alagad kami kanimo nga malipayon. Utabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan, dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, magkaamgo nga gipili siya, pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak. Nga buhi ug hari, uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Igsuon, magpasalamat kita sa itong mga igsuon nga ni nagkigduyo ka natin kasulugan ng Santos nga Misa. Liba atong pilgrims, the World Apostolate of Fatima's Cathedral Chapter, no? Atong offer si Dr. Ellen Galieto and family. Huwag tanang mi apil, dahil kayong salamat. Ang Ginoo na kaninyo. Manlangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw, dadaan nyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ipakita ang Diyos sa iyang gahom, ug milano sa palanggapi. Himaya, himaya, sa hari sa kahangturan. Mga igsoon, sayo ta, na pumpa sa ito, Papa, nga ang misyon mo kasing-kasing sa ato ang Kristono pagtuo. Every Christian is a missionary. Missionary tang tanan. Bisag unsay atong kahimtan sa kinabuhi, no? Aray kag unsa magaling. Kristiyano sa ka. Mabitaw nga usa ka gitawag to karong panahon ng phenomenon gyud nga ang simbahan nakita niini gyud nga labing daghang misyonero gyud nga nikayanap sa tibuok kalibutan. Di man dili mga pare. Kung dili ka nang gitawag to nga atong mga igsuon nga OFW. Meaning Overseas Filipino Workers. Nga sa ilang pagpuyo silang kinabuhi, no? Ang OFW pagpuyo na ngadto nahimo nga overseas faith workers. Gidan lang pagtuo. Muna ipaila ko ninyo, nanto pang ang kauban ito nga rin, si Mr. Chad Ponce, ay ang asawa si Mela. Ang gwapa din asawa si Mela Ponce, no? Nga OFW ni siya for 20 years. Saudi pa yun, no? Muna nga, he will be sharing with us ba nga, yun sa ang misyon niya nga ito ba, as worker, no? Tapos si Mela, involved na siya yun sa Fatima, kasang misyon nga alalay sa misyon mahal nga birhen, kasang misyon mo sa misyon ni Kristo sa pagsabog sa pulong sa Diyos. Muna samas lang sa kanato, ordinaryo kaayo, pero nindot lang mao kini nga sila ito man lang misyon nga tahas isip misyonero. Mabitaw, Chad, I want you to share ba sa mga tao ba, no? Nga Saudi na agad, prohibited ka ito tanan nga ito, tago pa mo. Nagiunsa man, I mean, how did you practice your faith or how did you share your faith ba? Nga dakpunon ba ya? No? Isip individual o kanang na nagdako sa simbahan, nagserbisyo sa simbahan, pinagis sa choir, niya nagtubo usab nga napermi sa simbahan niya kalit lang nga naato sa
laing lugar Another level. nga dili usab kanang gikuan bagi dili ang pag-practice sa imong faith, wala kay simbahan nga matuan, dili ka kasimba, dili ka pangalawat, dili ka pangumpisal, unya dili man gyud mo malikay sa imong kagalingon nga ang imong pag-practice sa imong pagkakatoliko sa pagkakristiyano sa Pilipinas, imo man yung pangitaon bisag naka sa abroad, bisag wala simbahan. So naagi time nga maglong ka sa imong faith ba. So first nga naglisod ko kay wala simbahan, so sa akong personal kagalingon padayon gyud ko sa akong pag-ampo sa rosaryo, ang matag-adlaw nya. At the same time, nangita sa dugpaagi nga maka-appeal gyud og community, Christian community. So naay time nga maka-attend gyud mi kay naay missionary nga pare nga foreigner from Dubai nga mo fly to Jeddah para lang buhat siyang mission, which is pagkuan sa paghatag sa mga OFW og chance ba nga maka-practice silang faith. Tago gihapon. Tago gihapon kay ang process ani niya is makahibaw mi sa schedule sa missionary nga moabot a day before siya moabot. Unya makahibaw mi og asa ang place nga buhaton ang misa 1 hour before. Kinahanglan man gyud nga dili mahibaw-an kung asa. Nya at the same time dili usa ka place lang, magbalhin-balhin og balay og villa og asa. Then mao gyud ay procedure every 1 hour before sa mass una pa i-disseminate ang information. Pero kung ang pare mo nilag Pasko, mo nilag Kwarisma, kung sa imong daily kuan imong Sunday nimo nga itawag na to gimingaon nga misa, what do you do? Kani siya kaning every Sunday naa gyud mo feed gyud ang akong misis nako og kanang information through text or messages nga naatay TV Mass sa ni Monsignor Daddy niya, mag-send siya na kog link sa TV Mass. So ako ni siyang i-open sa laptop niya, musimba gyud ko every Sunday kanang nay TV Mass niya. Ang nakakuha na ni igsimba nako speaker man gyud kanang nakakuha sa speaker niya sa among flat, dili rabi ako na ako'y roommate, na ako'y kakwarto. Ang nakakuan lang kay akong gi-practice ang akong faith, ang akong kuan on that day, unya ang akong kakwarto ba murag malain siguro siya makamamina or unsa mugawas. So and in this kuan nga naka-observe ko kanang nagsugod na ko og kanang mo invite ko maka-usahay malipay ta kay mo attend but kadaghanan gyud mo kuan mo balibad. So dili lang sa ako ang personal nga akong i-practice akong faith, gusto ko nga mo share na time nga musugot pero kalimitan dili sa Pero ang inyong community, no, the praying community sa imong kuan how about inyong gitawag to pag-reach out sa mga gitawag to mga problematic na itong mga igsoon dito. Wa pa permission ninyo na. Naami kuan nga ang samo og yung opisina, samo yung office, naami kanang maghiusag yun mi kung pananglitan na ay distress. Dili lang sa sulod sa among kumpanya, bisan sa gawas kung pananglitan na ami makitaan nga labi na yung Pilipino ganim senyor. Paretong among na kuan gyud na dala na mo sa balay, napapuyo na mo siya og 1 week sa among flat. Kay niabot siya sa Saudi Arabia nga wala siya sugata sa iyahang sponsor. Gipadala siya sa agency diri sa Pilipinas without the knowledge sa iyang sponsor. So niabot siya sa airport, wala ni sugat niya. Kasi yung gibuhat sakay siya taxi, wa siya katultol asang ang consulate. So sa lakton ng pagkasulti napuyo siya ditong lugar dool sa Moa. Nya kada uli namo padung sa balay, maagian gyud na siya namo nga natulog or unsa nagtikungkong diha sa kanang building nga bag-ong gi-construct pero wala pa na dayon construct. So amo siyang gi-invite, amo gipangutana amo na yang sitwasyon. So wa mi idea unsaon na mo pag-kuan kay wala siya information sa iyang sponsor
kay basta gipalarga lang siya way details unsa. So amo na lang gyud siyang sagop usa mitras nangita mi pagi. Tapos pag ato na namo sa consulate amo siyang gitabangan na siya dito sa consulate nga makontak o kinsay ang sponsor. Yeah. Oh, amazing ka ba nga. Sa dito, dakpunon sila, but they continue their faith, they share their faith. Nindot kayo na ba? Doon niya itong mission rin ito dito. No? Of course, kining asawa, kining magtayo na kung magini sila, ang milasad, ang iyang mission, gihapon, tawa, WAF, no? To spread the message of Fatima, mission nga yata sa Birhen, muna nga, yung instrumental siya kaya sa support na iyang bana. Mel, can you share? Siguro ang ako lang i-share nga isip usa ka WAF kanang mo evangelize mami sa mga tao no pinaagi sa among mga seminars. Ang number one gina ko evangelize ang akong bana. Ug ang akong mga anak kay family first. Oh. Kay bawo ko nga siya layo nya wa ta kay bawon sa gibuhat didto. So ako ra gyud na siyang pampuon pirmi sa rosaryo kada adlaw niya. Magmonitor jud ko niya kung nakaampo na ba siya o nakasimba na ba ini ka Domingo kay bawo ka kanang wa man ta kay balo nga matug ba lang na siya inig day off. So magmonitor jud ko nga kanang musimba ba siya kada Domingo kay naa may TV Mass ako man siyang tuluan nga naay TV Mass niya. Sa una siguro dili lang kada adlaw siya magrosaryo pero ngadto sa 21 years niya na-develop na gyud niya ang pag-ampo sa rosaryo kada adlaw niya. Before siya moadto sa trabaho, before siya maglungag, ginigmat na niya magrosaryo na gyud siya dayon. Kaya ron din ako nung siya kapuyon niya, mawa na ang tanang stress sa opisina kung makaampo siya sa rosaryo niya. Amen. Kami gyud mismo sa among pamilya witness gyud nga kanang kung mag-ampo ta sa rosaryo ato gyud madawat ang tanan natong pangayoon sa Ginoo. Mo lagi na si sa importante kayo no nga ang kita mga laymen no mga laymen you have your own mission. Ahay ka mo sa balay whatever it is. Pero sa nakabutang ay kalimti binunyagan ta ato ng mission gyud tahas ta na we receive Christ o kita we need to share Christ. Mao na siya importante kayo. In fact, ang sa kabutang nga itong sa mission accomplished na ito kung sa gagbang paagi, magpaabitan ni Kristo, lahi pa, una o labaw sa itong panimalaya sa silingan. Salamat.